Cebu Organizing Committee, we are augmenting and we are supporting. Gitutukan karon sa mga opisyal sa lalawigan sa Sugbo ug sa Metro Cebu ang pagpangandam sa mga kalihukan alang sa ASEAN Summit sa Lapu-Lapu City. Ilabi na nga sagad sa mga tigom ipahigayon sa maong dakbayan. Gilauman nga daghang mga leader ug delegasyon gikan sa nagkalain-laing nasod sa Southeast Asia nga moabot sa rehiyon. Ilang gitagaan karon og atensyon ang preparasyon sa mga lugar sama sa Shangri-La Mactan ug Mactan Expo ug gitun-an ang posibleng pagpatuman og road closures duol sa maong mga venues. Nagkanayon hinuon si Lapu-Lapu CDRRMO head na Jel Banyasya nga ila pang susihon kung duna bay panginahanglanon sa work stoppage taliwa sa maong kalihukan. We are still consulting with the National Organizing Committee if it is fitting and proper to have work cancellations. So we are finalizing on finalize na to ang detalye sa arrival. We are in Cebu, we are ready. Sa kinatibukan, anaa na sa 70 ngadto sa 80% ang pagpangandam sa Sugbo sa maong dakong kalihukan nga ipahigayon sa Mayo 7 ug 8. Mao kini ang gikumpirmar ni Governor Pamela Baricuatro. Samtang mipasalig si Cebu City Mayor Nestor Archival nga andam na ang dakbayan kung ugaling mobisita ang mga delegado sa maong dapit. Yeah, I think everything is set. Now, naay programa si Gob nga gihangyo nga atong libyuhan ng puzzle kay nito inyong mangibutang nga kurtina. Well, Subsob na sab ang preparasyon sa Mandawi City. Gipaambit ni Mayor Jonky Uwano ang ilang mga lakang ug nagpadayong preparasyon. With DPWH being the lead agency, work along UN Avenue is progressing with asphalting and lighting improvements. Solar installations sa DP Gapon-Agog for completion before April 27 in the buildings at Akil. On traffic and route readiness, we are ensuring that flow remains uninterrupted at all times. Installation of ASEAN tarpaulin. Nagpadayon usab ang DPWH sa pagpatuman sa mga flood control measures ilabi na sa Pasil area. Samtang gipahimangnuan ang publiko nga likayan ang pagpanglabay og basura sa mga sapa, kadalanan ug kadagatan kay kini makapasamot sa baha ug polusyon. Ang DENR usab ang mipadayag sa ilang kabalaka sa pag-usab-usab sa kalidad sa hangin. Bisan pa man sa dalang resgo sa klima, nagkanayon si Assistant Regional Director sa Department of Environment, Jose Cleo Collis, nga safe ra hinuon kung sa sulod ipahigayon ang mga ASEAN-related activities. Kini si Jared Samantha Tanhay, CTU intern, alang sa MyTV, Cebu.